Diyos, nagapasalamat kami ning buntagan, ikaw mo sa gihapon, ang kagahapon karun o sa walay katapusan. Nining buntagan ang amuyo o kanimo, nga imong panalanginan karun ang kan, nga magapaminaw ning maong programa, ang milagro o kaayuhan mapaingon kanila Ginoo. Dagang salamat sa imong grasya nga nagadagaya sa mong kinabuhi. Sa pangalan ni Kristo Jesus, among ginog manluluwas. Amen o amen. Praise God. May muntag sa tumagaigsunan nga nagapaminaw kanunay ning atong tulumanon dinhi sa radio. Ako ang gipasalamatan ng atong makaigsunan nga nagapadayon sa pagtabang, pagsuporta sa atong feeding program sa mga kabataan nga nasa former nga garbage site, riverside, o nasa mga remote places in Iligan City. Mga igsoon, dili sayon, pero ang panalangin mag-aabot kaninyo. Nagingon ang Salmo 41, dunay 7 kinds of blessings nga ihatag ni Lord sa diha nga kita naga-consider sa mga maluya ug mga kabus. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo dugang pa sa inyong negosyo, sa inyong mga panginabuhi, kay ang Ginoo naga-nalipay sa inyong gibuhat pinagi sa pagsuporta sa mga kabataan nga nanginhanglan sa atong tabang. Atong gipadayon ang scholarship program mga kaigsoonan o karon nga adlaw bulan na karon sa Marso pitsa uno. So mga kaigsoonan di na madugay, closing na, graduation na. Dunay ubay-ubay nga mo graduate ka nato o mo proceed sila sa college. So mga igsoon, kung padayon na ang inyong pagtabang sa atong mga estudyante aron singaw ni ana makapadayon usab sila sa ilang pag-eskwela o makabaton sila o edukasyon. Ako mi uyon sa pinulungan nga education breaks the cycle of poverty. No, ang gitawag og edukasyon kini mo oy makapusgay sa cycle nga kanang gitawag og kapobrehon nga nagagapos no gikan pa sa ginikanan hangtod sa mga sunod nga mga generasyon. Og congratulations sa tanang mga graduates sa School of the Kingdom Builders sa Throne of Grace Global Fellowship. Last Sunday afternoon gihimo ang graduation. So maayo kayo si ang nag-speech sa valedictory speech mga igsoon nag-deliver si John Carl Obinario. Congratulations kanimo John Carl, ang Ginoo magpanalangin kanimo og bisan pa kang Cleo Arong nakatapos siya kang Pastor Alan Sumil og uban pa mga igsoon, no? Unom ang nakapaso og sa sunod atong gituohan nga duna pay sa sunod nga graduation, no, ang mga School of Kingdom Builders matapos sab nila ang ilang kurso. Karon mga igsoon, magisgot kita sa pulong si Ginoo, pero before that gusto ko mag-imbita kaninyo pakighibalag kanako sa Throne of Grace Global Fellowship na imutang sa May Gonzales Cimino Building 4 Tubod Highway Iligan City. Diya kini sa building nga giabangan sa Pag-ibig office, no, saka lamang sa 4th floor kay naa kita dito na himutang mga igsoon. Dunay mga ushers nga naghulat kanimo kun ikaw nasa Iligan, no, mo sugat mo alalay kanimo ang mga ushers o motimbaya kanimo dadon ka ngadto sa lingkuranan. So dili ka may gawad inigabot nimo. Daghan kag mga kaila mga igsoon diha sa atong Ginoo. Mato kita sa mensahe sa pulong si Dios nga mabasa dinhi sa Pilipos 2:11. Nagkanayon, ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pagkaginoo ni Hesukristo. Unsa bay kalahian sa pagkaginoo ni Kristo Jesus og sa iyang pagka manluluwas? Mga igsoon, ang kalahian niini mao nga kung si Kristo manluluwas lamang anang alang kanato, and then kita nagaduol kaniya, kana gitawag kana mga kaigsoonan og pareho ra sa ospital, murag doktor lamang. Kung may problema gustong maluwas, kung may balatian gustong maayo, mo nang muduol kaniya. Sa to pa, kung wala sa panginhanglan,
dili niya kinahanglan si Hesukristo, tungod kay kaluwasan man lang ang iyang tuyo kang Kristo. Pero kung atong dawaton si Kristo, ingon nga Ginoo, mga kaigsunan, nagpasabot ka na nga tanang adlaw si mong kinabuhi, imo nang gisurrender ngadto kaniya. Muna nga ang ipasangyaw sa atong Diyos may tungod kang Kristo nga siya Ginoo, alang sa himaya sa Diyos nga Amahan. So importante gayud ang pagkaginoo ni Kristo sa atong kaluwasan. Ang Roma 10:9 binagingon, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, og sa kasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Diyos. Praise God. Ah, kung ipahayag, if we confess that Jesus is Lord, nagpasabot kini mga kaigsunan nga ang atong isugid sa atong baba dili lamang ang pagkamanluluwas, kundili ang pagkaginoo nga si Jesus mao'y Ginoo sa atong kinabuhi. So kini mga kaigsunan, gikinahanglan gayod, no? Para sa kaluwasan, kung kita magsugid, isugid ta nga si Jesus Ginoo, mutuo ta sa atong kasing-kasing nga si Jesus Ginoo nga siya mo'y hari sa atong kinabuhi. Unsa may sunod nga mahitabo kung kita nagasugid nga si Jesus atong Ginoo? Nagpasabot kini nga mutuman kita kaniya, kay niya na nga panahon siya na ang atong master, siya na usab ang atong agalon, muna'y gitawag og obedience is necessary. Ang Lucas 6:46 nagingon, nganong nagtawag man kamo kanako, Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo? Nagpasabot kini mga kaigsunan nga kanang pagtuman, kung kita magsangpin nga Ginoong Diyos, meaning to say, we are willing to obey ang tanan niyang mga kasuguan. Praise God. Ang Matthew 6:21 nagingon, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tuwa sa langit. Kining pagtuman gikinahanglan mga igsoon, kay sa diha nga magsugid kita nga Ginoo si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, nagpasabot ka na nga kita mo bow down, kita mo obey, kita magabuhat ug unsa may iyang ipabuhat dinhi kanato mga igsoon. So dinhi sa atong kasing-kasing atong gibuhat, di lamang sa baba lamang kutob, kung dili sa kasing-kasing atong ginabuhat o ginasunod ang atong Ginoo. Ang primerong Pedro 3:15 nagaingon, hinunua pasidunggin ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing og himua siya nga inyong Ginoo. Klaro og tataw kay sa balang kasulatan nga si Jesus mahimo gayod nga Ginoo sa atong kinabuhi. Siya mo'y hari sa tanan nga mga hari o Ginoo sa tanan nga mga Ginoo. Atong tumanon ang gisugo ni Kristo, mingon siya mga kaigsunan sa John chapter 14 verse 15, mingon niya nga, if you love me, keep my commandments. Kung kamo nahigugma kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mga kaigsunan, dili di ay pila ka Ginoo ang atong pagsangpit, kung dili nagatuman ba kita o nagasunod ba kita sa commandment ni Hesukristo. Higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong singkasing, tibuok mong kusog, o tibuok mong hunahuna. Muna ang sugo sa itong Ginoo. Kunya higugmaa ang imong silingan. Muna ang sugo sa itong Ginoo. Kining tanan nga kasuguan, magkaigsunan, nagalangkob ni sa tanang kasuguan. Sa taba, kini mo'y mother of all laws or commandments. Muna nga ang tao kinanglan nga mahigugma siya sa Diyos. Kung kita na Ginoo na to si Kristo, higugmao na to si Kristo. Atong simbahon ang Diyos. Atong sundon ang Diyos. Nagingon ang Isaiah chapter 1 verse 19, If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Kung ikaw mubuot
or mahimong matinumanon. Matupa sa balaang kasulatan, makakaon ka sa bunga sa maayong yuta. Kini mo ay mga blessings sa tao nga mahimong masinugtanon ngadto sa Ginoo. Dili di ay igo nga musangpit lamang kita nga Ginoo si Ginoong Hesus. Kung dili atong ipadayon ang pagsugot ug pagtuman sa iyang kabalauran. Miabot man ang takna sa mga pag-ampo, mga igsoon. Ang imo lamang buhaton gunite ang radyo. Kung ikaw layo sa radyo, itapion imong tuong kamot sa imong dughan og duyog kanako sa pagtuog pag-ampo ngadto sa Dios nga milagroso ang Ginoo. Makahimo siya sa pagtambal kanimo nining oras. Magampo kita. Labing gamhanan nga Dios, daghang salamat nga ikaw mao sa gihapon ang kagahapon karon og sa walay katapusan. Ipatuhop Ginoo ang imong gahom kay ikaw mo'y Ginoo sa among kinabuhi. Ngadto na itong dunay mga panginahanglan, mga problema sa panglawas, ang kaayuhan og milagro mag-abot kanila sa pangalan ni Kristo Jesus. Daghang salamat Ginoong Diyos nga ikaw ang among maluluwas ug ikaw usab ang among Ginoo. Ikaw mo'y Ginoo sa among syudad, Ginoo sa among pamilya ug Ginoo sa among simbahan. Daghang salamat nining buntaga nga ikaw nagapanalipod kanamo ug nagpanalangin kanamo. Kini mo ay among pag-ampo tungod sa pangalan sa among Ginoong Hesukristo ug among maluluwas. Amen ug amen. Praise God, higalag igsoon ning buntaga, ako nagatuong ang Diyos nagahimo sa mga milagro alang sa imong kinabuhi. Tindog sa imong nimutangan og ingna, daghang salamat Ginoo sa imong pagpanalangin kanako. Sultihi ako ning simanahuna giun sa kapagpanalangin sa Diyos. Sulati ako sa akong cellphone, no, akong text lamang. Cellphone number 0919-819-7708. Akong usbon 0919-819-7708. Atong mga igsoon diha sa hinaplano, no, mga Ratonil family, mayong buntag nga na kaninyo og salamat sa inyong pagpaminaw nining atong programa. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Ayaw kalimot, alas 9 ang takna magsuod karong buntag sa Throne of Grace Global Fellowship namutang sa May Gonzales Cimino Building 4, Tubod Highway, Iligan City. Sa Wednesday 6 o'clock ta magsugod og sa Saturday duna kitay 6 o'clock sa buntag nga doon prayer mga igsoon. Unya sa Friday doon ay youth fellowship alas 6 sa gabi ay magsugod. Daghang salamat, ang Dios mga panalangin kaninyong tanan. Bye bye, God bless you all.